Good PM. I-appeal ba nato pagkumpisal ang wala pagsimba sa mga holidays of obligation? Ngayong December 8, wala ko makasimba kay napalaw ko sa schedule sa misa. Giadto ko sa simbahan pero sirado. Abi na ko og sayo sa buntag ang misa. Pero sa hapon pa man di ay. Sa hapon wala gyapon ko kasimba kay nabisi na sa mga buluhaton sa panibalay. Nakasala ba ko ni atong higayuna, Brother Kim? Katong nga sitwasyon, kinaman sa desire no sa pag-apil sa misa o niya wala may misa, wala ka nakasala at nagsoon. Apan kung if you feel, no, kay wag na ito naklaro ang sige ang sitwasyon sa hapon kay nga naman nga wala na ka naka-apil lugar. But if you feel nga kura o nakay kalapasan nga na himo or aron dili makuhan baka, di ka maka-offend sa Ginoo, mas mayo nga i-apil niya hapon sa pagkubisal. Apan generally, kung dili maka-apil sa holiday obligation nga misa makaigsona, no? Unless you are kung case-to-case basis, mas mayo nga i-appeal kini sa pagkumpisal sa pare. Napuda, diri Brother Kliba. Goda PM, dili man sa ingon nga pagpamantay kining ako ah. Pero ako yung naobserbahan nga naay couple nga lalaki nga lalaki sa lalaki o babae sa babae nga gasimba sa Domingo o ba mga lawat po sila panahon sa tingkalawat. Ngano di ay tuod na dili man muhatag o pahimangno ang pare nga dili pwedeng mga lawat ang mga tao nga nagpuyo sa o nagpuyo sa sala kay klaro man nga dili aware ang uban tao nga dili di ay angay mga lawat kung dunay mortal sin ang ilang nga basta makapangalawat lang. O na gi assume mong sa simbahan nga doon na lugar proper orientation o matawag natong common sense na kung mag-appeal ka sa santos nga misa, dapat wala kay moral nga issues sa malugan ni nga naking apoy-poy kay lalaki sa lalaki, no? O babae sa babae. Apanay mga uban simbahan nga ilag yung gay announce kini makigsona, no? Anyway, ato nang ipadala po no, sa ato mga kadaguan like ang Padre Pao sa Biblical Apostolate basin madala ninyo nga concern dito sa gitawag nato nga mga hugpong sa kaparian panahon sa presbiterium para matagaan kini o pagtagad usab diha sa pong simbahan nga actually bisan gani wala nakasal no gi-announce kini nga dili na mga lawat samot na kung ang imong partner lalaki sa lalaki o babae sa babae. Salamat sa pangutana igsoon. Dili ba ka, Brother Kim, no, nga mahitabo ani medyo imbis kay kani lugar sila na kaning babae or babae, pareha sila babae, pero aduna sila iya relasyon or kaning lalaki, pareha silang lalaki, aduna sila relasyon imbis kay duol sila sa Ginoo. Kung ugani nga bawalan sila mga lawat, dili ninon malayo ninon sila, Brother Kim, og mag-reveal din hinon. Ang kwan lugar ni Bumbuzen nga ang punto nga pwede sila mo appeal sa misa apan dili una sila mga lawat, no? O nga, importante usab nga, maayo unta ang pag-announce, so dili condemning. Kaya sakto na bumunze, no? So nang pag-announce na to condemning, ang mahitabuhin nun, musamot ni sila kalayo sa itong simbahan. But we hope, lugar, no, nga kining ilang pag-apil simbahan, sign pa kini, no? Sign pa kini, na open sila, makigsunan, sa mga pulong sa Ginoo, o ilang kinadawaton, o bago pa, hopefully, ang ilang kinabuhi. At salamat kayo. Napoda, Dere Brother Kiba. Goda PM, kanabitaong tawo nga namatay na ang iyang lawas diha raman sa lungon. Hangtod madunot, asa paingon ang ilang kalaga, sila ba ang ibutang sa purgatory? Thanks. Kung man namatay ang tao, masiparate ang iyang kalag no, sa iyang lawas. Ugo niya sa Hebrews 9:27, doon ay hukom, no? Diretso may tabo ang hukom. Kung ang hukom na kinabuhi sa tao, daotan siya o dito siya mupaingon sa impyerno, muna impyerno siya paingon. Kung para langit siya, na dito siya sa langit, no? Kay purified na yung kasing-kasing, ahaya sa langit, dito siya sa langit, makikisunan. Apan kung napos siya yung mga ginagmay ng mga apan, kakulangon, o ang ayan pa niya i-purify ang iyang kagulingon, muna yung iagi una siya sa gitawag to kaya stage of purification na makinig itawag na to nga purgatory. Napoda, Dere Brother Kiba. Goda, PM Rada. Duna ba'y pamaagi sa itong kinabuhi nga mabalibaran ang kamatayon? O pwede ba tayong mabalibad sa kamatayon from Verde of Tagbilaran City? Salamat. Salamat kayo sa mga taga-Tagbilaran. No, actually, kasagara sa salida na ito ni Madungog nung balibaran ng kamatayon. Dili kita makabalibad sa kamatayon. Kaya una, dili mo kita mo itag-iya sa itong kinabuhi.
Sumuna nga ang Diyos may tagiyas ng kinabuhi, ug ang Diyos nakabalo sa unsa tang paagi na mamatay. Apan pwede mamatay ang tao sa iyang kinaugalingon nga kagustuhan, o di ba ka ang demonyo, no? Ay matugyan sa demonyo, demonyo may mamatay kaniya. Apan dili kita kabaliban ni ini. Hinoon, doon na yung mga tao nga buhi pa, no? Sa second coming pagbalik sa Ginoo, doon na yung mga tao nga dili mo agi, dili makasinatig sa matayon, kaya mabot na Ginoo nga buhi pa sila. Salamat sa nangutana. Napoda diri Brother Kiba, good PM. Sa imo na hibaluan, pila na katuig sukad buhata ang kalibutan. Kung tanan na to lugar ang Biblia, no? Mabot kini o mga more or less 4,000 years. Ila kining giha pinagi sa pagsubay sa edad sa mga tao na nangisigutan diha sa Biblia. Apan kung tanan na to ang siyensya makigsunan, ang edad lugar sa universe, no? Universe is 13.9 billion or more or less 14 billion years, no? Tumuni ang edad lugar sa kawanangan o lakit na niya pag-exist lugar sa kalibutan. Apa nakita nga dili gid eternal ang universe. So kay dili man sa eternal before nag-start ang universe, lagi Ginoo igsoon. Napoda diri Brother Kleba. Good evening nga Brother Kleba. Kung 80 years old na ang senior citizen, obligado pa ba siya musimba pagkahuman sa pandemic? Pagkahuman sa pandemic, nagyapon sa ato ang obligasyon sa pagsimba. Pero kung dili na lugar mahimo kay doon na'y kasilikan sa panglawas, pwede man nga mag-request o lay ministers na may muadto sa balay para hatagan kini og pagpakalawat igsoon. Kung sa in kaso, dili na gid makahimo sa pag-adto sa simbahan. But ang pinaka-purpose mo nato sa kinabuhi is to be united with God, no? Mahiusa ta sa atong Diyos. Mga kining Eucharist mo ng oportunidad ni hatag sa Ginoo, mabisan diripas kalibutan, mahiusa kita kaniya, muna nga magbabilin din ng obligasyon, isip kita mga Katoliko. Napoda, diri Brother Kleba. Good evening, mga sir o brada. Ang ikaupat nga sugo nga ang remember the Sabbath to keep it holy, gilisan ba na og Sunday o Mateo 5:17 na unsay pasabot ana nga kasuguan man gihapon na from Baungon na Bukidnon. Salamat sa mga taga Baungon nga naminaw karon. Kaya na ikaupat nga kasuguan no Exodus 20 8:11 man kini no. Ang makita nato diha nga ang gisugo sa Ginoo unom kaadlaw o ikapito kaadlaw pahulay. So wala sa i-specify no nga ang ikapito kaadlaw dapat itunom ginato sa third day. Kang ipa-count sa Ginoo ang pagtrabaho man. Sa ato pag magtrabaho ka Miyerkules, mahuman ka Lunes, ay imong seventh day diha, Tuesday. So yun na ang gitawag nato nga kasuguan sa Ginoo. Now sa Matthew 5:17, si Kristo yan ni aron paghatag o katumanan, no? Fulfillment, kaya prophetic man to siya, fulfillment aning nga balaod, at the same time, ang paghatag o insaktong kahulugan sa balaod. Kung ang fulfillment sa gitawag na itong Sabbath na practice sa Old Testament, na fulfill kayo sa Day of Resurrection, sa day na banhaw at itong Ginoo, nakaroon na tunong sa itong kalendaryo sa adlaw nga Sunday. Salamat kayo sa pangsana. Napoda diri Brother Kleba. Good PM. Ang lalaki minyo legal nga naay anak ka nag-live-in sa babay minyo sada legal na ay mga anak ka sa ato pa panapaw nga sala og dili sila makakalawata ngano man. Una kung busabot siguro ani nga civil no. Busabot siguro nini civil ang ilang kasal, civil ang lalaki sa una nga babae, civil pod ang babae sa o nang lalaki. So, nining tungura dito, gid sila makapangalawat, no? Kaya wala mo sila kasal. Pero ang lindot nini, pwede man ma-advise kini sila nga magpa-annul, no? Kaya civil man, i-annul nilang civil marriage. O na magpakasal sila, dahil sa simbahan, human mag-process ang ilang annulment para makapangalawat na rin sila yung zone. Eh, Brother, diba ako lang taruhon, no? Nga, basta di ay civil wedding lang. So, mura o sa side sa simbahan, wala na sila gilantaw nga magtiayon? Tinun na bumuzi, no? Kung civilly with ang magtiayon or couple, wala kinig i-acknowledge sa atong simbahan ng soon. Sa mata sa simbahan o sa Ginoo, nagbabilin gihapon sila na nagpuyo-puyo o dili maayo nga kahintang. So mas may ganda, Brother Clive, no, na kung magminyo naman lang gani, sa simbahan na lang, no? Kay kung maminyo sa simbahan, automatic man po, nga minyo po sa estado, di ba? Tunod ka na bumbuzin kay ang kasal sa simbahan at the same time civil wedding kini siya.
kay ang pare doon na may license, no? License sa NSO sa pagkasal o magtiayon in the name of the government. At the same time, napoy otoridad ang pare in the name of the church. Munang mas mayod nga sa simbahan magpakasal. Napo da dire brother Kiba, bayong hapon na akong pangutana diha sa pangajion nga amahan namo unsa magyud ang insakto nga word, dili mo kami itugyan sa panulay or dili mo kami itugyan sa pagsulay sa bagong katikisim kay dili man pareho ang pagkanta sa word. Kana mo kong term nga do not lead us into temptation, kun atong himo anong direct lugar nga translation, dili mo kami itugyan sa pagsulay gid kina ang tagsuon. Pero ang word mangon nga pagsulay, dunay variation ya, no? Ayang variation is panulay, no? Dili mo kami itugyan sa panulay. Panulay ang meaning diya, pagsulay unta. Pero nahitabo pa rin ang word nga panulay, ang gaabot sa una-una sa tao nga demonyo ang pasabot diya. Ang pasabot anang panulay magigsuna, dili na demonyo, kundi test or temptation kana sa English. Muna nga, ay importante siguro maklaro, no? Kana mangya po'y gagamit sa panulay nga term nga kana ang ipasabot diha, temptation or test or pagsulay unta kana na kaigsunan. Pero kung mas sayon sabton, no? Mas actually mas sayon sabton kung imo siyang ibutangan nga dili mo kami itugyan sa pagsulay. Salamat kayo. Napo da dire brother Kiba, bayong hapon kung ang tao nga namatay nakapadulong sa purgatorio, naguban pa ba gihapon ang iyang anghel nga magbalantay kaniya o wala maguban kaniya? Kay human naman ang iyang obligasyon, kay patay naman ang tao nga iyang gibantayan. Wala lugar knowledge ang atong simbahan may tungod ini nga kahintang. But kung atong tanawang lugar, no, ang gitawag nato nga mga idea na mga hint sa mystical experiences sa mga santos, na ang anghel mo ni ang mo-inform sa ila makigsunan nga dunay nag-ampo sa ila or naya ba kay nangayo pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Kay dili man nila ma atubang ang Ginoo, so ang ilang guardian angel mo imo inform sa ila. So possibly, no, na sa mala sa Matthew 18:1 ngadto sa 11 na ang mga guardian angels kanunay magatubang samahan o mubalik sa ilang tao lugar matud pa nga giubanan sa kalibutan. So dili pa kini naputol ang relasyon diya sa purgatorio, kay blessed din nga sa purgatorio. Apan kung may impierno, sigurado gid ta nga ilang anghel nga magbalantay dili na makauban kanila. Napo da dire brother Kiba, maluwas ba nang sige og simba unya dili kabalo magampo? Maluwas ba siya? Timboy tamayo, tumpagon si Dio. Salamat kayo sa mga taga tumpagon. Ang magsimba unya siguro pagabot simbahan, no? Wala lahi yang toyo dito, lahi wala yang hunahuna, no? Mentally absent siguro siya. Mura siya igsuon og kining butang nato baka-baka or kabaw nga gidala sa tubig apan wala mo inom. Napabiling siya nga giuhaw. Sumuna nga kung dili mo inom ang baka diha sa tubig sa naglunang na siya sa suba lugar, dili siya matagbaw. Ang buto sa buto nato nga kung musimba ka unya ang imong nahuna kasing-kasing, wala naka tune in, no, wala naka focus sa simbahan na nasa layo nga lugar imong nahuna, then sa aman pagsulod sa grasya na kinahanglanon man ang kaabli sa kasing-kasing niini. So dili siya maluwas, no, kung iyan ay permanentihon, dili gyud makaabot sa iyang kaluwasan ning suod. Oga, karon brother Kim, no, medyo apikin kita sa itong oras. Siguro ay muna lang ikadugang sa itong diskutan. Ibo pong nga minsay panawagan sa itong katawahan nga naminaw, brother Kim. Salamat kayo sa Bumbo Radio o sa tanan nga naminaw ka nato, no? Ato pong ipahibalo sa December 20, doon ay recollection uban sa itong bagong chairman sa Episcopal Commission on Bible Apostolate, Bishop Renato Mayugba, Zoom Live, gani, matigsuunan. O ginusab, salamat kayo sa itong mga kaparian o kamadrihan o sa itong Arsobispo sa Gandioro, si Bishop Joe Cabantan o sa Bumbo Radio. Dagan salamat o maing gabi.